Kining hikap, sukad pa gid is una, no? Makaayo gid ng hikap. Ingna ang imong tupad, ingna nahikapan na ka. Ingna. Hikap ba? Mao nang point of contact ginang hikap. Mao bitaw na usahay, no, nga murag sawayon ta sa atong ubang mga igsoon nganong naa tay mga rebulto nga atong hikap-hikapon sama nang crucifix. Kanang importante gid ang hikap. Ug wa gid tay mahikap, murag dili kaayo epektibo ang atong connection. Bisan ang Ginoo mi-allowed ni ana. Mao na si Jesus, lakaw-lakaw siya, naa lay makahikap bisag sidsid sa iyang sinina, unya nangandoy nga maayo, ayo gyud. Mao sad na ang Birhen sa Lourdes o sa lain-laing birhen nga nagpakita ang Mahal nga Birhen na ay rebulto atong himuon, moadto ta didto, mo pilgrimage, mo hikap, ranang regla, o kani Lourdes, inahan sa kanunayng panabang, Santo Niño, kanang paghikap. Importante kay na. Unsa may naa sa hikap? Hoy. Kanus aman ka mo hikap? Mananglitan kamo mga asawa, kanus aman mo mohikap sa inyong bana? Unsa bay naa nimo nganong mohikap ka na sa panahon di ka mohikap niya? Unsa may naa sa imong hunahuna? Usa sa mga timailhan ni ana nga imo siyang giisip nga kabahin sa imong kinabuhi, labi na gid sa imong panginahanglan. Namitang eskwela pa tas una nya wa tay tubag, nya bright kay imong tupad, mohikap man ka pakuha na. Na kay assignment. Nya ug wa sa tay kwarta, mohikap sa tay. Gay tagamayng pan diha bi, gay tagamayng papel diha, gay tagamayng ballpen diha. Ana, no? Bunga na sa atong pag-isip nga kani siya kabahin sa akong kinabuhi, labi na sa akong panginahanglan. Lingiyay mong tupad, ina kabahin ba nimo kining atong parokya? Kabahin dili. Nya sa may imong buhaton. Kana palit og slot kay mo man ay atong point of contact. Ang imong point of contact sa atong simbahan ang slot. Na hikap kita. Hikap kita sa atong pitaka. Aron mohikap sad sila dito sa resibo ang opisina or hikap sa kas imong cellphone kay mo padala kas GCash or sa kwarta padala mo adto sa kas sa Palawan o uban pa mo point of contact mo bitaw nga murag nasuod nato ang ato mga online parishioners. So kamo mga online parishioners, bisag wa ta magkita, panagsara mo ay siguro makaari pa ba mo Compostela, magkita pa ba ta or makabisita ba konyo diha asa mong mga nasura. Ang importante mopalit mo og slot. Ana na siya. Kay kamo ni isip basad mo nga ako kabahin ko ninyo. Nya mohikap sad mo nako. Ayaw kay dibila pa lang noon ta si tagikap. Mohikap mo, mohikap sad ko, maghinikapay tang duha. So, dali kitang ma-develop. Ang ako na lang hangyo ninyo, follow na lang mo sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Kibaw mo? YouTube? Oh, kana ay Padriciano Ubod, 285,000 subscribers ni. Unya inyo nang i-share ngadto sa uban, i-share. Oh, i-like, i-share. Unya human na ay mga advertisement ay lang sa ninyo dayog pag nga. Nga naman kay pinaagi ana atong masabwag ang ato dinhi mga misa, ato mga pamalandong, nya kung naa say income gamay, matagaan pud ta. Be, ako kunong suwayan, be. Kamo dinhi ni aron. Pila man kabuok ninyo nga kada adlaw gyud mo view aning akong YouTube channel? Taas kuno ang kamot, be. Oh, tanawa, di ba? 6 ra kabuok. Oh, kamong uban, wa pa day mo makigsuod nako, wa pa mo makauta. Malipay ko anang naay momisa kog patay nya moingon dayon, "Padir, kini baya siya no? Sus, padir, gikas buntag ngadto sa hapon magsige ra gyud paminaw sa imo mga video." Sunod na sa akong misag patay ngadto sa laing lugar, "Kani padir, fans kay ni nimo, padir, sige ra gyud tan-aw." Nakapamalandong ko nako, mao day wa kayo mo view sa akong YouTube no, kay mga matay man day sila. Dili sa doy eh. Kamo sa ba. Ana mo siya magpa-picture nako diri nga moingon nga, "Padir, ko anyo kayo. Sige gin mi og paminaw nimo." Wa man sad mamatay kapalit magslot. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mihatag niadtong duha ka papan, the tablets of the Ten Commandments. Og mao to'y giisip sa mga Israelita nga ilang point of contact ngadto ni Yahweh, ang Ginoo nga ilang gituhuan, o gibutang sa templo. Ang templo nga gihimo ni Solomon nga matod pa niya, "Nakahimo kog matahom nga balay alang kanimo," sama ning atong simbahan. Nakaingon si Solomon, mao na ni ang lugar nga magpuyo ka hangtod sa kahangturan, ang templo. Pasabot, nangandoy di ang Ginoo nga maghimo tag balay nga alampuanan nga ninduton gyud nato. Lingi ay mong tupad ina, ginindutan ra kaning atong balay. Ginindutan ra mo ni atong simbahan. Nya gusto pa mong ato pagining panindutan. Unsaon man nato? Ang bright ninyo di ay. Ay, kay mo na. Kanara gyud atong buhaton. Palit og slot. Mag-anam ginagkanindot ang templo. Kadto sad sila Solomon, wa to sila magslat-slat. Unsa may gibuhat nila? Nagtinabangay sila pagtrabaho og pagsigi og pang sulong gubat ngadto sa laing mga nasod aron nga ang ilang mga bahandi ug ang ilang mga kabtangan maangko nila. Nya trabaho silang maayo ilang katawhan aron ang ilang gipanghimo nga mga kanang naabot nila mahimo sad nilang murag kabuhian. Mao na nga nagtinabangay. In short, mapanindot lang nato ang templo sa Dios basta magtinabangay ta. So mga igsoon, kining pagtinabangay design gid nis Ginoo, og kanang mga debosyon kining misa paagi nis pagtinabangay. Kanang ginagmay natong ihog dihas kolekta, pagtinabangay kana siya. Mao bitaw karon ako makaistorya man kos pipila nato dinhi ka mga LGU, hasta dito sa akong former nga parish, tinabangay pod mi didto. Naagi mamugna nga makaingon mi ba, makaana mi nga hasta no nahimo man ni nato. Maka ikahuman ba makaingon ta, nabuhat man ni ana dito sa akong former parish hangtod karon dire, di ba? Makaingon man sad mo no, naa man tay nabuhat dinhi, makaingon mo hasta no nabuhat man. Wa di mo kana hinaya sa inyo mga tingog, kuwang pagidi no. Makaingon ta nga ngano mo ni mabuhat sa una, karon nabuhat man tungod sa pagtinabangay. Pero magsige na tag-away, magsige na tagkompetensyahay, dili na ta magtinabangay, dili na mahimong sentro ang Ginoo nato, mag-anam gyud kagusbat ang atong balay, ang atong templo. Kay ang tinuod nga templo sa Ginoo, mga igsuon, mao man ang katawhan sa Dios. Ang tinuod nga simbahan mao man ang iyang katawhan. Mao na ang pagtinabangay, expression of love. Expression of love. Unya kanang tao nga naghigugmaay, munindot gid na. ang ilang kinabuhi. Mag-anam gyud nagkanindot, no limit ang pagpanindot niya na. Kay kinsa dinhing mga asawaha nga makaingon jud ka, "Ang akong bana, pader, hangtod karon nindot gyud kaayo"? Taas ang kamot. Wa gini isa. Ato ay usa na away. Niapas na lang ba tudluan sa speaker ko sa di isa sa diya. Murag wa na gito'y klaro. Oh, tanawa kamo mga asawa, nganong dili naman nindot inyong bana? Kay wala naman mo magtinabangay, nagsigi naman lang mo hinawyaway, nagsigi na mog tan-aw sa mga apan, dili sa panginahanglan. Usbon ako ha, aron magkatinabangay ta, ayaw pagsigig tan-aw sa iyang apan, kung dili sa iyang panginahanglan. Ana bitang na magpatambag nako, "Father, unsaon nako nga ang among relasyon sa akong bana o sa akong asawa, sa akong mga anak, porti naman gining pagkagubaa, unsaon ka ni nako, Pader, nga ma-restore, mabalik sa nindot nga relasyon?" Usa ra akong tubag ana, sugod. Kakita bakas panginahanglan sa imong bana or sa imong asawa? Nakita ba nimo ang iyang panginahanglan? O ang imo ra gyung panginahanglan mo imong nakita niya, gamito nimong imong bana, gamito nimo imong asawa para pagtubag sa imong panginahanglan? Adi na mao. Si King Solomon, nakita niya ang panginahanglan sa ilang katilingban. Ingon siya, "Ginoo, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pero nagpuyo ra kas mga panganod ug sa tolda, mao nang naghimo ko karon og nindot nga balay para nimo." Oh, nakita niya ang panginahanglan. Si Jesus, pagdunggo sad nila, ang mga tao purting daghanang masakiton, lain-lain lang mga giyawaan. Kita yung Jesus nga murag wa gyud intay nakatabang nila. Mao nang nakita niyang panginahanglan sa mga tao, iyang gihatag ang healing power. Nga bisan lang kadtong tanan nga mopundok, kahikap lang gamay niya, maayo gyud. Kay ang Ginoo mo tan-aw gyud sa atong panginahanglan. Gilingay mong tupad. Ingna, unsa kay gikinahanglan Padersiano karon? Naa ba, naa? Unsay? Unsay akong kinahanglan? Pataka lang mo. Dili ay nga mahurot og kahalin ang slot. Dili kay manginahanglan lang kog slot, unya gamay ra kay inyong paliton, mahurot gid untag kahalin ang slot. Ah, ana. Unsa karoy gikinahanglan sa atong mga kaigsuonan nga nga banla sa baha ang ilang balay? Balay. Thanks be to God, naa natay nadawat nga mga donasyon sa atong DPR nga makaabot nag mga 57 kabalay. Unya nakahimo na tag 3 kabalay. Ah, pakpakan na to. 57. Nagkaistorya mis pipila ka kapitan diri, ingon sila, "Pader, wa pa gina mahitabo sa Compostela nga ang simbahan gahimog balay." Nako, dito sa amo, San Vicente, nakahimo mi didto 151 kabalay. Oh. Adi mo to, mura man mo gaduda. Nya kadtong panahos pandemic, bisag wa na gani pandemic, manghatag gid mi og mga 5 kilo rice, mag-average og 2,000 ngadto 3,000 ka pamilya, mga kaupat ngadto 5 kada tuig didto. Ngano man, nakita man namo ang panginahanglan, sige mamigtan-aw sa panginahanglan. Anha kita magkahiusa diha. Ayaw tan-aw sa imong panginahanglan, ang panginahanglan sa imong isig katao. Sa ato rong mga leader sa politika, kinsa man gikan sa national hangtod sa barangay level, kinsa kaha diha nga mga officials elected og appointed nga ato gyung maingon nga nagsige gyud tan-aw sa panginahanglan og mitubag sa panginahanglan sa katawhan? Mga Marcos Group, Duterte's group, or Pinklawan's group. Ay, tubag kanang diha ba? Mao nay nindot kayong i-gauge nato. Kay duna ra bay umaabot nga eleksyon, may nang magsugod na ta karon, karong 2028, eleksyon naman. Ang mga politician, 2022 pa lang, nagsugod na silang plano para 2028, ang ubang mga politicians. Kita sang mga bumubutar, kita mga pumipili, kita man gyud ang tinuod nga haring lungsod, haring nasod. Kamao sad unta tang mopili. Kay pataka lang tagpili ang mga tao mapahimuslanon, mao ni karon kinawatay to the max. Trillions ang ilang gikawat aning ato mga sulugoon. Wa ra ba gyud masakpi? Nganong di man masakpan, may kay nilang pagkasabot gikan sa nasyonal hangtod sa local level, nagkakunayb gyud ning kadaghanan. Luoy kay ta, kitang nagpili nila, kita maoy nahimong uyamot kay ngano man ang atong gipili gasige na lag pahimos tagbaw sa ilang panginahanglan, wa na mo tan-aw sa panginahanglan sa mga taong nagpili nila nga mao gyuy ilang mandato sa ilang opisina. Wa na mo tan-aw. Napaday ni tan-aw karon nga ang atong mga flood control wa day mga kabilyang gipamutang, gipile ra day ang bato nya pagkaigos baha nangalusno lang na gipangpicturan sa social media ay. Karon na sang bagyo na sad nga si sa tong bagyo nga Basyang, unaan na sa flood control nga na kuan na tingin na sa una, natandog na tingali na panahong Tino og katong una gipun-an na sang Basyang, ang nahugno na gyud ang nakita mga bato ra di ay gipile na gagmayng kabilya, lagyo pag gyud kayo. Kinsa may makasustinir ang nagsigihag damag sa tubig nga flood control man na? Nganong gibuhat mo na nila? Kay ilang gitubag ang ilang panginahanglan, dili ang panginahanglan sa katawhan nga mao'y nagtuboy nila. Di na na nato usbon. Ngita ta, makita man gyud na nato. Mailhan man na, naa social media, naa mainstream media, naa radyo, naa TV, naa mga istorya-istorya. Di lang sa tamo nunot dayon, ato sang i-verify sa ilang binuhatan para nako dili ta mo ingon loyal kos mga Marcos, loyal kos mga Duterte, loyal kos mga yellow or pink. Ayaw na. Ingna loyal ko o gusto ko nga makapili ko og mga sulugoon nga kamaong moalagad sa panginahanglan sa nasod, dili sa ilang personal nga panginahanglan. Sulugoon man na nato. Sulugoon na sila oy. Tanawa karong panahon sa eleksyon, sunod tuig. Tanawa sunod tuig. Daghan na kayo na nga magsigig pamarayg nato. Unsa man gyud mabukas ilang baba, mualagad, muserbisyo. May kayong hapakog bato. Ang uban ba, ang uban? Serbisyos kagaral ninyo, nya ini kadaog mura na mo mga hari, mura na mo mga emperador, nga kamon, emperador mo inom ra ba ko na usahay. Ari lang tas pundador. Nga kamo na'y magbuot, mura na mo dili sunan gaanang gipili og 32 million, i-impeach gyud nila. Ang mga congressmen nga naa sa House of Representatives nga mao'y representante sa ilang mga distrito sa katawhan, wa amot naka-check baka sila nga kung ang ilang distrito mao ba jud kanay panginahanglan karon nga ilang i-represent ngadto sa Congress, na karon gyud mag-impeachment gyud ta, mag-impeachment gyud ta para sa Vice President tungod aning 125 million nga confidential fund. Mao ba ka nay sentimento karon sa mga distrito nga ilang gi representahan? Amot ni check pa ba na sila? Bisag kanilang atong gidaghanon dinhi. Unsa may ganahan ninyong i-check karon og tagaag hustisya ang 125 million nga gi-accuse nga nabati pagkagamit sa Vice Presidente niya, gi-approve ra bas kuha nga wa kunoy anomalya niya, imo hatagan yung anomalya sa Kongreso? O kana ba kang flood control nga gideklarar na ginas atong presidente, daghang ghosts, daghang substandard, trillions ang nawa, nganong wa naman na hisguti karon? Nganong ari man ta mo shift sa impeachment? Nagamay kaayog kantidad, 125 million inka haron sad makurihian, pader. Unya katong to ang flood control, kinsa may kurihian nato atong wa pa may napinpoint hangtod karon? Purti matundako at trillions man to. Ingon ana ba? Basig panginahanglan ra na nila nga i-impeach ang vice presidente for their political agenda. Pero wa sila'y agenda para sa kaayuhan sa nasod aron makoreksyonan kining corruption nga trillions of our funds. Inutang ra ba nato ang mga funds nato uban mga budget, inutang ra ba nato, nangawa na sa atong panudlanan, wa madapat sa atong mga proyektong panginahanglan gyud sa katawhan. Mga igsuon, kinahanglan tag point of contact to our God, and that is our heart. Mao nang may "Touch my heart, O Lord." Hikapa ang akong kasing-kasing, mahal nga Birhen Maria. Mahal nga Birhen, nagtan-aw gyud sa atong panginahanglan. Mao nang bisag ang iyang anak maoy patyon para lang ta maluwas, iya gyung gihatag. Kay wa siya maghuna-huna sa iyang panginahanglan kung dili ang atong panginahanglan. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Andam kong mutabang nimo." Ingna ba? Na "Andam jud kong mutabang nimo." Nya ingno di kasi imong tupad, "Ayaw nagpaningil ha."